Yo, what's up mga guys o mga kapobreng guys na to. May hapon nga diya. Ang tak na karon kay alas 6 sa kahaponon. So, manglawag sa atuang mga binuhi kay sige ra ba ni sila kapas mo sud sa napo adlaw gapon ikaw seron. Lugay sila kaon. Nauni ang among mga kaning duha ano para bunyag ko ang bata kaluoy gyud sa Ginoo mga guys nakagawas ilang ko ang bata sa hospital so nana dire pakit undo naman niya mo naog sa kus manok lugang panahon sa ni silang say malawgan sa hindi ang malawg ani niya kasagaran pamahaw ra og panihapon paniudto way lawlaw so manglawg sa ta guys kuyoge ko ninyo po sana pislip makana ako sama no sa milaw guni mo diha ngawa ma diha dili mupunit sa gini uywa naman diha ayaw lagi akura di ka kaabot kung bata ag yung interview atusod ka daghang lamok sud dito susud ba kay daghang lamok bida gid unyara ta magpambam manawag sa manok kana lamok oy tubig samad ka na ay dire dili diha dong patay ayun tubig alright hunaw kuno rebe hunaw be kamot nimo hunaw tikas hindi na magsigig pamupay ang mga kuan diha hindi na kupayon diha okay guys so nagsabihin sa taglungag dire kay para panihapon na mo nya sudanan rag itlog og sardinas daog na nya nagsahod sa ta sanggab sa ta sa tubig so nara guys ako ang bata guys laduyan na guys hello sa Ginoo og salamat sa mga naghatag og pangresita so nagsahod pa tag tubig guys kay akong tubig atong sinahod tong iaging adlaw nga ako nasahod murag nga duha ka baril gud sige ra kong galaba so mo ni ato ang update ron basta salamat niyo tanan diha luwas na gyud mo ang usama siya hindi na oy kutas ka ay kumakaw ko hindi ayaw dili ka mo kauna ng kinde dito yung kada sus pangtumba na siyang bataa lagi sus purti yung madlunguna ni mamu mata dari guys habis dah luto guys luto kumana ani magluto tagkuan itlog dako kay lang pihonon rin sa balay guys
kita mo, katag-katag lang agyo. Basta ako ra usa mabilin diri guys. Kamag panglaba ang mga nilabhan, way pilo-pilo dito butang diha. Kita ang kunas bata oh. Napuno na sa kuan. Nilabhan. Diara ipang kuan na butang. Ang mga tahanan nara po diha sa kilid. Dua nang itlog pa oh. Saan na giduaan mo diha? Karon dito, tubig. Ayaw lagi des tubig lagi. Dagan. Sus, sa ginakaon ng bata oh. Naglutaw na sa tubig. Di lagi magsigig pabadlong, bunala na sa kanako ron. Paluiluoy ra ba kag human ra ba? So makabalik na tag trabaho ani guys mga Gawat. kabalik na tag trabaho ani sunod mga adlaw pa. Fix ko sa ko among engineer nga mga Miyerkules pag ko maka trabaho ani grabe ang pag ibaga plaster na ning napita. Pay kuan. Yung bata may ako lagi pabunyagan lang unta kay para ano ko huna-hunaon. May gamay kwarta diri us kalibo amo tilang bunyag ron. Ay bunyagan dayon. Bahala ko yung mangungkos. Gusto ko yung bunyagan dayon. Nay nanay. Oh. Wa ko na siya ligo-ligo. Napo kadlaw. Napo kadlaw ikaw unsi ron. Dita. Ano? Unsa naman na? Dong imong gibuhat dong. Grabe gini anak ka lagi ka badung mo no. Kita mo ano? Mura lang siya si Rizal. Tama. So, badungon gani. Butang kag naong ba? Oh. Grabe badungon na. Kita na kasi mong naong no. Tap. Mara ni update mo ron guys. Oh. Bana gid diri. Kagawas na gyud niya. Update na tani og nakapabunyag mo ko sa bakong bata. Gusto na ako pabunyagan gyud. Lubra si Bibi. Dara mong Bibi. Oh, Bibi. Oh, na Bibi oh. Bibi. Si Mama, waligo. So, dito taman guys. Oh, salamat kayo ninyo tanan diya. Oh, tayong hapon. Bye-bye. God bless.